Good morning. Ikon ko ladi sa iyo kay na-enjoy kay Shin pesos siya. Adi na mo napalit. Shin pesos naman. Kada mo. Shin pesos. Shin pesos kada mo na, di ba? Maupay na, hiyok na. Kanong ko siya, paksiwon ko tapos piprituhon ko. An iba paksiw, an iba prito. Tapos nakikita nito, maglalabak yan na. Lutong ko na yan, amon sura. Paksiwon ko, pritohon ko. Nag-enjoy la kay, syempre, kuan diba, nanang tawag si ton. Shin pesos ha, kadamo na. Oh, may buraw-buraw, may tamban. Shin pesos la ini. Kabarato, di ba? Barato lang kasan kilosan, sadi 150 tas ang tamban 40. Kaya Shin pesos kada mo na. Kaya enjoy. Kamo na sura. Kamo na sura. Isda kami yan nakay. Ito nga umaging adlaw. Umaging adlaw. Nagkuang kami baboy pati manok. Ito nga birthday sa nakon anak. Kaya ako naman kami. Ako ang gapon sa sumo. Diba? Maupay na ni siya. Toro tambok na tamban. Pansiw, ano ko. Paksiwon. Yan siya sinima. Siya. Paksiwon ko siya. Tapos salakutan ko saan mga sutsima. Dito. Enjoy. Yan lang guys. Magpalit paklamas. Bye bye.